May buntag mga idol. Karon ako diri sa area atong wa pa natam nagsaging. Nag-easy lagi nagbikir. Ya, natanga naman nigdubi diri ah. Ayun na dito. Na lubi na siya nya. Ugma, magkano na migsaging diri ugma. Aso rin sa mga 60 ka saha, 60 ka punuan ang matamnan diri ah. Human og tanom og kining kuan, kining saging. Kanal na pud mi diri wala ah. Baw na kayo. Kini kanal ni siya. Ya para kung iyon gihagbasan tong lubi na ang lubi mga isag tuwa na katuig kato pa nang nanarbaho kog gwardiya na walay duty. Magtanom ko diri ah. Mo ni tama akanalan pa ni siya humag kanog saging. Dako pa ni.